Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Miyerkules, sa 26 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon na niya nakita sa ikanapulog unom nga simana sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 13, versikulo 1 ngadto sa 9. Ianang adlaw ibiya sa Jesus sa balay ug miadto sa daplin sa lanaw, ug milingkod siya dito aron pagtudlo. Daghan kayo ang mga tawo nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod. Samtang ang mga tao dito nagbarug sa lapyahan. Migamit siyag mga sambingay aron pagtudlo kanila daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila niini dito nahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurog dayon kay dili man nalum ang yuta niini. Apan pagsubang nga sa adlaw, nalaos ang mga linghod nga tanom o kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon ni. Ang uban nga mga binhi dito nahulog sa dapit sa mga sampinit, nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay, may nanguhay og tagatus, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Ug mingon si Jesus, busa pamati kamo kung kamo dunay dalunggan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi. Dinuyugan sa bag-ong paglaom, o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako. Langit nung Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi in taon ako, nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon o tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan o buligi sa imong gugma o grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.